Alang sa mga nagplanong mag-trekking sa upland area sa barangay Tagurano, Davao City, drawing na lang una kana. Kinihuman nagpatuman og temporary closure sa mong lugar ang DENR Mount Apo Natural Park Protected Area Management Office. Tumong niini nga ma-regulate na ang pagsaka sa hikers. Aniya ang unang hugna sa RTV Presents ni Argel Relator. Mayo 2021, unang nahisgutan ang isyu sa temporaryong pagpasirado sa trekking trail padulong sa Anagon Peak nga sakop sa upland area sa barangay Tagurano, Davao City. Niadtong higayuna, dunay petisyon ang mismong mga residente sa Purok 4 nga undangon ang pagpasaka og hikers tungod sa kadaghan sa mga ipangbiling basura nga makaapekto matud pa sa ilang tinubdan sa tubig. Niadtong Martes lang, human sa gipahigayong briefing, miabante paingon sa Upland Tagurano ang mga opisyal sa maong barangay uban ang mga representante sa DENR, NCIP, pipila ka opisina sa LGU Davao, kapulisan ug kasundaluhan. Pipila ka oras nila nga gisubida ang kabukiran nga mao'y ginaagian sa mga nagatrekking. Pag-abot sa ginahimong unang stopover sa hikers, tuod man tataw ang makahingang hagayod nga kaanindot sa overview sa Davao. Sumala sa residentes sa lugar, bisan sila nakurat matud pa nga sukad giluagan na ang restrictions ni adtong pandemya. Nagkadaghan na ang nagasaka sa maong bukid. Gani, mihangyo matud pa kanila nga maninda og pangpamainit. Sa dihang nagsige na sila balik-balik. Ma'am, pwede mga yung tubig, ma'am. Oh, najud kayo, ma'am. Ko, kaluoy pa daning mga hikers dito. Ay, wala man sila yung makaon sa. Mao nang ang among gibuhat karon nasa ano lang, naghimo mi gamay lang na kanang kuan lagod lami sa lamisa. Apan lakip sila sa giisyuhan sa DNR og cease and desist order. Nakalatid sa closure order nga base sa probisyon subay sa Expanded National Integrated Protected Area System Act of 2018. Ginabawal ang pagtukod og bisan unsang istruktura og pagpahigayon og negosyo sulod sa protected area nga walay clearance gikan sa Protected Area Management Board og permit gikan sa DENR. Since nasulod sila sa strict protection zone, which is ginadili ang pagtukod og mga infrastructures diri og mga other activities nga bawal like kanang mga unregulated na mga tourism activities, trekking, hiking, etc. Siyam ka mga istruktura nga nalambigit sa trekking activities ang temporaryong gipaundang una ang operasyon. Pero ang rason nga atong i-regulate mao na naghimo ang barangay council o resolusyon nga hangyon ang opisina sa mayor nga i-regulate ang maong trekking activity. Nga adunay pagtugod sa barangay, adunay pagtugod sa NCIP ug adunay pagtugod sa ato ang syudad. Gipasabot sa barangay nga temporaryo lang ang pagpasirado aron mahikay sa mugnaong composite team ang regulasyon sa lugar alang sa trekking activities. Ang tumong tuyo sa gobyerno nga ang area diri nga sulod sa protected area sa Pambe o sa claim sa NCIP nga mapadayon na to ang trekking activity nga walay demolition nga mahimo. Karong na-issue na sa DENR ang cease and desist order. Unsa ba ang himuong sunod nga lakang sa barangay LGU sa pagkikalayon sa City Government of Davao ug uban pang national government agencies? Kana atong sayron sa laing hugna niining RTV Presents. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.